Bawo nang ang baga kung sa kuan mo bag ni dugkuag doktor. Wala siya doubt ba? Nagduduwa man siya. Ipanguntahan siya kay Nay, nakita ba nga? Nasa sila kita nga lain. Bakon, hindi. Ipanguntahan Nay, siya. adto mong kagaw, Nay. Umaga guys, ito yung nasakyan namin, yung utol ko. Utol namin guys. So matagal namin kasama dati sa trabaho, pero utol na yung tawag namin dito para rin kapatid. So magandang umaga, ako naman po ito, si Ruby Provinciana, si Terry Bars, si Alitz. Hi, good morning. What's out? What's out? So dating gawi guys, balik na naman kami ulit ngayon sa Heart Center. So ano guys, kinontak ko to dahil ano, ay ako ba yung kumontak? Ikaw yata yun eh. Oo, kasi nakita kita sa aeroplano, nagpa-vlog ka eh. Nakita kasi nakita naman na minsan lang daw niya nakita na ano, nakita niya nandito na ako. Yan. Ginat niya ako kagabi kasi nakita din pala ako doon sa ano ba yun? Rockwell. Oh, Rockwell. Rockwell. Isa pa rin yun. Doon sa may tower. Ano siya? Bridge. Rockwell Bridge. Kaya sabi ko, sige tol, alas City kami sunduin. So alas City kami guys kasi ganoon naman din, alas 8 naman din magbubukas yung mga ano doon eh. Pero mas maaga talaga. Mas maganda talaga pag maaga dahil maaga kaming makapila. Pero laban lang guys, tapos din kami ngayon. Kamusta naman si Mrs. Utol, si Okay lang. Laging still happy. hindi yung ano mo, binata mo, yung kamukha mo. Ah, si Nonoy. Love ko yun. Hi, day ko ni Ching ug ni ano pangalan yun? Noynoy? Bakit Junior. hindi? Ba't Noynoy? Ano lang ngayon? Pangalan ko rin Junior. yun. Set out day ko ni Junior Rilan Elibado ug ni Ching. Mag-ano tayo, Idsa? Oo. Parang matapik na. Hindi, walang traffic yan. Traffic Ano, pa laban po lang yan. tayo. Laban lang, kaya lang. Laban daw kami guys kahit walang gira. So mga yung iba nga nagmi-message na ano, yung nagsasayaw kami kahit maraming problema, alam mo lang magsige magtuwad-tuwad og hilak. alam mo lang mag ano kami, iyak kami ng iyak kasi pag iyak rin kami ng iyak. Hindi pa rin. Nagagalit rin kayo kasi ayun yung umiiyak kami. Pero pag sumayaw naman kami, nagagalit din kasi sayaw ng sayaw. So ni-enjoy lang natin yung buhay natin guys kasi di natin alam bukas wala na tayo. Oo, hiram Diba? lang yan. Hiram lang yung buhay natin. Kaya habang buhay pa tayo, sulitin natin. Ano? Magpakasaya. Magpakasaya tayo kahit ano, umaapaw na yung mga problema natin. Pero kaya yan. Laban tayo at saka tiwala lang kay God. Hala, ngayon ako na nga. Kami, ayan po yung driver namin, nakapusing. Nakapusing. Sige tol, salamat tol. Okay. Basta yun lang tol. Okay. Okay, sige. A few moments later. Guys, ni nga rin dari sa kuan kanang circle kay doon raman po dari sa Heart Center kay wa mi kabantay guys nga gamong card jay ni Tiri ang schedule nakabutang 1 PM. So sadyo pud bijin nga rin dari nakabutang di ay kay 1 PM man di ay jang check up. So manang dari sa lamang mi pabugnaw-bugnaw sa kuan sa circle. Kay lami man po dari guys kay daghang kadto mga buwak. Diya mura pag kagbawagi mong stress dari. Diya murag lami di siguro dari ukuan kay magabi nanas day mga light sa kuan. Nanas day mga kuan guys kanang mga Christmas lights. So lami di dari suruyan ug kanang kuan gabi. Oh guys, oh. Marigited nga money tree. Oh. Parang mahala na siya. Kaya napilas siya na.
Wow, malipay, makalipay dari guys. Wag suri-suri kay puro mga tanom. Garang mahala din siguro ni kay na ah. Jadi murag puti kado siya na ah. Daghana na ah. Nadia siri guys ah. Wala gina. Nag-extra sa buwak. Paninda. Maninda ko na sa buwak guys. Na si Alice wala na to kay magkuha na siya mag-TikTok. Hello. Mo nga naggabi-gabi nga mautan. Gibalig siya dari ka nang pwede niya siyang ka ng Lumog ka may laing. laing butangan ng palanggot gata. So guys, Yaga. ay kang Ma'am Merby. Naggabi ka dyan na. Hindi po siya. Oh, la, nice. Wow. Magkano naman yung ganito? Pag-check po. Ano po yan? Bigay ko na po ng tip. Wow na wow. Parang ano to? Ang tawag nito yan. Di ba namumulaklak niya ng ano yan? Cactus po yun. Para siyang maliit na Princess of the Night. Hala, oo nga. Yung bulaklak niya puti. Ayan oh. Puti yung bulaklak niya oh. Ngayon lang ako nakakita niyan. Saka yung maliliit na ano, cute, maliliit na roses. Grabe no. So kato may naghahanap ng ano, maraming gustong magtanim ng mga ganito. Dito lang yan sa circle. Alam mo kuya, tinanong ko to dun sa Dumaguete. Kasi nagpunta ako, nanonood din ako ng mga ganito. Magkano yung ganito niya dito? Yung maliit po, 150. Yung malaki. Hala, mura lang. Buti nga dito. Hala, yung isa yun, puti. Tapos ito. Totoo to? Oo. Na. Ito yung gusto kong ano. Magkano yung isang ganyan, kuya? 600 yan. Hala, Yung ganyan pa. ganda. Ang mahal kaya to sa ano, sa Dumaguete. Ito oh. Ay, Ma'am Baldi, ito pala yung ano mo. Kaso lang yung sayo, kulay orange. Ito ay kulay orange, ito naman kulay pink. Ayan oh, ito naman green yung ano niya. Hala, ang ganda nito. Sabi nga, peke daw. Kinulayan lang daw. Ito na yan. Hindi yan. Hindi yan kinulayan ah. Ang ganda. Ito na yan. Diyos ko, pag magaling ka talaga mag-alaga na. Napakaganda talaga. Pero araw-araw kayo nabibintahan din man. Oo. Diyos ko, my God, napakaganda. Ito, mayroon ako niyan. Yan, mayroon ako niyan. Ito, wala ako. Yan tayo maganda tayo may bulaklak. Kani ba kani? Kani. Lagi, lagi. Oh. Magkano sa rubber plant nyo? Sa? Kani, rubber plant. Yan. Pareho pala doon. So, ayan guys, yung mga minarkot ko, mga ganyan yun. Dati pinasok ko sa bahay. Sa kapitbahay namin, si Ate Bulit. Ayan oh, tag 500 daw to dito. Huwag yung lagi tinitigil. At saka rin, marami din akong ganyan no. Kaya tanggal yan nga dahil. Yan, mga lips. Ito naman. Kasi mahal kasi dati yan eh. Wala, napakaganda. Wala din ako magbinta ng mga ganito, mulberry. Ayan no. Tugsok-tugsok lang, ayan no. So pag uwi ko ng Cebu guys, magganito ako. Para titinda ko. So ganun lang pala yan. Hanap buhay na mga ganun. Nagpangin-hangin rami dari, dya padung nami. Doon ako din ko brown. Padung nami sa Heart Center. Hindi ko parta ko dito. Sa mga taga Mindanao, Duarong Pamili. So, sa guys, kang nag-guard dari sa Circle Memorial Park. Kado ni Ruli. Salamat dahil ni Ruli Duarong from Mindanao. Gwapo man dahil ko din tapita sa Ito, gwapo kayo siya oh. Salamat ha, kay Muming ipasudari ha. Sige, sige. Okay, balik. A few moments later. Guys, uli nami. So, dismaya na pud mi guys kay di pud mabasa ang iyang neuro karon kay papalikon na pud mi nagka November 25. Sana naman yung tama. Diya usa na naman jud ta ka basahonon, di pa jud basahon sa doktor. Sagad sahon na mag panghanjo didto. Di jud mahanjo. Sagad sahon na maghilak, di jud ma daghilak.
So, abi mahimo. Bis neuro na lang dyan kuwang guys na ma-clearance na. Huwag ihapon. Si Terry guys, nangihilak na siya ka. Ikapoy na liko nun siya balik-balik. Saan man ang mamay gihatag sa Ginoo. Murag kuwan jud ka ng naji purpose siguro ang Ginoo nga. Idugay-dugay pud midari. Bis Ngali kahila kay kuwan. Murag gihapon kay dugay mo. Kung hila ka nga gawan gali abot 2 years, 3 years, 6 years. Ikaw gali, dali ra magaling ka. Ma-clearance na si Janta guys, ug kanang nahuman nabasa ni Jang neuro ug cardio niya. Sa kay paman basa sa mga doktor. Guys, manang kuan ka nang nagtuo naman jud ko nga kanang mahaman na dyan may karong adlaw kanang makihila na sa steri schedule na dyan di pa dahil guys kay kuan na himo hinong isang pulmo ganihan na clearance na si dyan di pa pwedeng may sabay-sabay po dagi dyan neuro dyan balikon may neuro ingon nagpa-schedule miss neuro ganiha gano sa basahon dyan ingon December 16 mo to nga ning atras ko nang kuan ko na nagpakiluoy jud ko nga alajuan na po ng December 16 noo ko mo to stirin hilak na po siya taga-buhol wala magikaan. lagi dya simpre kahong pamilya po dya kami po si Tiri mag birthday na po na karong December 3 dya maabutan pa mi dari mga December 3 wa man po mi nagdali mi hinanglan naman jud namo nga maka-schedule na jud si Tiri mo to nisa kami guys sa kuan nisa kami dito sa direktor Karon na. kaya nga jud may tabang dyan na naka-istorya na mag-direktor jud. Diba? Basta og UPD jud. Di jud kuno madali-dali direktor na among naka-istorya. Di jud kuno madali-dali jud. Kanang basta og sa UPD ka. Madali jud kuno. Kung madali jud kuno mi. Private jud kuno mi pero kinahanglan jud kuno lagi na kang kwarta lagi. Manang yung sitiri ganiha paggawas wala nang hilak na kay tuo na lagi mi kanang clearance na lagi mi karon tanan. Kay mao na man di among gi-speak nga kauli na pud mi kay huwat ra mi schedule nga na ba kay di man jud ni madali-dali si Tiri ko pira sino guys gitudo pud siguro sa Ginoo basig na ipurpose sa Ginoo guys nga di pa jud si Tiri ang mopirahan rong buwan na Di mo jud buwan. hindi man jud kay ang direktor na jud mismo may niingon nga dugay jud ang pidi basta outpatient ka lugaja jud ja nihila ko guys kay mo lagi nihila ko pastiri ganiha man nagapo ko kay nagapastiri ja muli man ta ko guys pero di lang ko mauli kay magasitiri mo uli ko kay magapod siya nga si Alice dari nga kuan ay ja gamay naman hinuon guys kay neuro na naman balik mi mato nga ningon ang kuan ni ko nga moduo mi Ma'am Nora mo tong gi-adjust na pud nila ang pizza kay imbis December 16 gihimo na naman nila og November 25 so karong November 25 bumalik mi na do guys mo to sa yang neuro na pero di pa din siya mas check up sa doktor kaya gijang check up jud February ang iyang naman diha nakabutang manggudli man di ka pwede makipag kuan basta Ang kuan ang doktor nakatong cardio as dami check up ug naa na ta clearance ipasan ni. Nang baga kung sa kuan mura bag ni dagkuag doktor. Wala siya doubt ba? Nagduduwa man siya. Ipanguntahan siya kay Nay nakita ba nga Nasa siya nakita nga lain. bakon hinda. Ipanguntahan nay sa adto lang magagaw nay ipanguntahan na sa ating kuan ba. nagus na nay mo adto lang magagaw nay kay nalaban lagi nay adto kagaw Siguro laban na mabigira. laban man gihapon mi Di ba agwagal gina? Ano lagi ka buron kay mo. Nasa siya nakita man anak ko nakita aguna bitaw ning si Sana. kay basinog kay na ningon man tong baji good nga duha ko ni igunda na kung halimbawa na kay bakterya nga gikan sa tonsil ug di mapunta sa heart atos baga isud lagi jang kuan lagi na pa epilepsy mo lagi humano na lang kasi na wala nila yung solusyon na humano na kay kana og maklear na mo na in case lang ba in case lang jud ba iguro yung buhol in case ba umta kay bawog dagan yung kinabuhi
ug kinahanglan na jud siya nga magpa-opera, gusto niya diretso na magpa-opera. naman. At least diretso na. Kasi natay mga papel. Ilan ta kaigtan? Oo, kay kompleto naman magpapel. Harap. Kahit ma-delay mo sa kanang pizza or mga pizza raman jud na. Kay tagaan mo schedule kung sang pizza unsang buwan na. Kahit ma-delay mo is pizza ana. Pwede naman mo ana. Te, ang pangutan natin. Nga nung hilak mong katir. Nga nakagwanta man tag buwan sa August, September, October. Ja, Karon na yung nakagwanta last na tag naman. pila. Isa ka buwan sa ati wa kitarang duwadan ni. Ja karon nun nga Ang ka na-expect naman ko. mao lagi na yung sakit. Ang kita lagi dili kita mo alaom lagi. Galiana uning lili oh. Hi dang. Hi Ana, love you day. Abi mo ko karon na. Magpa-LBC na lang mas mamagtambal day ha. Kani pa may makauli day. Muli mas Nora. Adi magpadala di kong nura. Alam mo ka pumasay ating atid. Di Di magumuli. Di magupuli ang tiri. Di po po sa ati mo. Kuan. Ano yung padang nura nay? Mupalit pa kumahan dyan pa kas Mercury. Di ko pa uli yung tiri nay. Abi di ko karon na. Di din. Ganahan na. Pagdihan Nari pa sige na ko. gantos kag pilang buwan nimo ginantos diba? na matras ka. Guys, Di ba para nag-expect naman kay ko. nagkuan magumi mo ni hilak mi kay nagtuon na lagi mi nga karon na mi ma clearance lagi kay mo lagi nang una lagi tag clearance kay Mala ginanggingan nga. excited Ako na. excited. Di mo. Ako adyo ko nag... Kaulihan ko sa Ako dyan kuhanan. Dahil sali, naglaban ako sa mga habaw. Naglaban ako sa mga kuhan kay magpa-clearance na lagi may karon. Magtuon na may ma-clearance na dyan mi. Di man di ay may ma-clearance kay na may diferensya di ay. Katong ginahon nga ninyo nga ugnaan na balik idengan tanan. Idengan to tanan ugnaan ng mga nanay nga ni. Mama ni clearance. Mama ni clearance tani. Na step by step Kailangan mo para style. resulta. Ano ang pagresulta? Jagang Ning lapot kinahanglan mo dyan nagipalabnaw na. Diyan ka ning warfarin therapy kinahanglan man ni. Di mo ka magdama mag Inom. Inom niya ni. Monitor man na sige. Monitor man na. Kaya para manas blood thinner man pang palab na mas imong dugong lapot. But pasabot katong mo giinom mo warfarin des niagi kuwang pa. Nung Siguro gidugangan. pagka malapot yung dugo mo ter mo siguro nang lain mo tion. parang Lain. murag mo. Isay po. Yeah guys, mga tug na mi kay gabiin na handa. Ito nang istorya lagi mi dari. Ja mo lagi na. Tabang laman po kuninjo nga adyo laman po ninjo lakaway pahinumdum kay adyo na laman po nga makamamiso ko. Ja muna ito guys, kanang sakit lagi nga nadismaya mi among kuan ron lakaw. Pero nga naman dyan ang proseso kay ang direktor na dyan mismo among naka-istorya kay ni saka lagi mis taas. Di dyan madali-dali. Kay daghan ka mga nakapila, mao jud gi ng direktor daghan ka mga nakapila. Mao jud sigurong gi-schedule jud ang kada basa sa mga resulta. Kay mao jud ilahang proseso. Diyo man tay mahimo kay kita may nanginahanglan. So ato naman amo na din ang tiwason guys kay waton lamang jud ni Terry nga kuan ka nang malipay na si Terry ug may schedule na kay rong maka uli mi. So ato na mi sa Bohol ato na stiri sa Bohol magkuan magpatuloy-tuloy sa jahang kuan tong tambaw nga i-adjust pwede ra pud na i-email dari sa center kay mao lang ipungutanan nang pwede ra pud mo tawag nga na magpa-adjust dito magpa-uhag PTPE bira isintra ang resulta na guys mo tuang video salamat ka yung tanan ja padadon lang dito sa tong pag-ampo tabangi lami pag-ampo nga maugi na mi dari kay magpapasko na dya ari mi magpasko dari Manila dya di nato makaaban natong pamilya tumato yung ampo so mo daghan salamat guys ug amping ug ampo tang tanan bye love you see you in my next vlog.